Handu mana so sa ka. I love you, Alma. Junjun, May chance ka ko nimo? kuyawa sa di mo manguyab, uy. Diretso-diretso man. Di na maguta mga bata pa. Sakto lang ta sa edad. Tubagal lang ko. Kaya gusto lang ko nga may baw kung imo ba kong sugton. Sige na lang, uy. Daruan na eh. O, lagi. Ako na kang gisubat. Uyab na ta. Salamat, Al. Mao ba? Uyab na mo ni Junjun? O, ma. Ako na lang siyang gisugot. Oh, okay raman sa das Junjun na. Kay buutan man ang bataa. Wa ko'y supak nga imo siyang mauyab. Nga na ba dito nga katawa man ka diha? Di. Kuan, nagkatawa lang ko sa imong gingon ba? Nga gusto na makakita og apong mao na nga nakahunahon ako nga magminyo na lang ta. Junjun. Magminyo na lang ta eh. Ha? Ha? Sige na ba? Magminyo na lang ta. Unya, makabuhi ka na ko. Regular na ba ko sa kong trabaho? Mabuhi na tana eh. Oh, sige. Kung mo yung gusto, magminyo ta. Junjun, hinihinay ko nubi. Ay, di na madag kinahinay. Kay, pangitaan na tagapo. Ay, Junjun. Ha? Mabdos na ka? O, dong. Doha na kabuhan nga wako rigla ha. O niya, nag-itisat ko. Positive. Nasa? Kung mo ka na, mahimo na kong tatay. O, dong. Day, ang pingi ang imong gimabdos ha? O, dong. Aray! Aray! Junjun! Junjun! Dong, sakit na kayo kong tiyan, Dong. Uy, wala. Basig mga anak na ka, day. Dadog ka na ako sa ospital. Recorded by Radio Mo TV. Naon sa Miss Junjun, tagdugay naman kayong mauli. Sa una, sawa pa may anak, sayo kayong mauli. O niya karon hinuon nga may anak na mi, dugay naman hinuong mauli. Oh, siya na rin ni Apot. Kaon na, may giluto naman kong sudaan. Busog ko, day. Kuman ako kaon. Ano na ako katog ni mo, ha? Ikapoy ko sa trabaho. Murag, dili na maayong tilimad-on da. Ma, Kana kay tagdugay mauli. Basig nagbinuang na. Ayaw kumpiyansa, uy, Alma. Panid-i ka ng bahana nimo. Kay basig nagmata ka lang og buntag. Dong, wa man kay trabaho kay Domingo man ron. Bantayi lang onas inday ha. Mato ko sa merkado. Ay, kamahal na gyud sa palitunon ron. Uy, gitilapan naman akong tuki. Day, Al! Uy, ang ako maning amiga, si Mercy. Kuwata ko, Day, uy! Naunsa ka, uy. Nigukod ka man gyud nako. Para na ko'y kauban mo baklay, uy. Aw,
Maura din ni imong tuyo. Napakulaing tuyo ni mo, day. Unsa may laing tuyo ni man ako? Panid inang bana ni mo, day, ha? Ha? Nga naman? Nakita na sa kong bana nga may giangkas nga babae. Unsa? Og mahigayon pa gyud nga magdungan ko na ni sila pangaon. Kinu... Nganong imo maning gibili nako ang imong anak? Bantayin lang sa kadiyot si Inday, ma. Uy, asa man day ka? Nala ko'y gustong karoon, ma. Akong adtuon si Junjun siyang trabahoan. Mao ba? Nahala sige. Ako na'y bahala aning akong apo. Si Junjun kayo ni gawas gikan sa karinderya. Og may babae siyang giagbayan. Karun ka! Bana ko niya, day. Ha? Oh, iyon siya ulit tao siyang guwang. Ulit akong guwang good in town. Iya kong asawa, day. Og may usami ka anak. Unsa? O kung ganahan ka sa kumbana, imo na lang na. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Sa mo gibuhat na ko, John. Dili ka na ako mapasaylo. Day, Alma. Naibaw ba ka? Dili laki giinsulto ni mga akong pagkatao. Giinsulto ni mo laki pang akong pagkasawa. Day. Maong nakahukong ko. Mupauli ko sa amo o makigbuwag ko nimo. Alma. Daan pagid lagi kong nagbinuang ng bana nimo. Dugay naman ko nakabantay mga maraglahi ang lihok. Hangtod kami nakasulti na ko sa binuhatan. Onya, unsa may plano ni mo ron? Makon okay ra nimo. Anhilang una ko sa ato. Kay mangita raw niya kong trabaho aron na ako'y mapalit sa mga panginahanglanon ni Inday. Way problema, uy. Mabuhi ra gihapon ta bisag pobreta. O gayaw la ka bala ka sa imong anak, Alma. Kinaamang kay mga igsuon nga mobantay ini. Maayo gani kiniras mama nga nisabot sa akong sitwasyon. Og magsugod ako pangitag trabaho aron maikasupport ako sa akong anak. Ate Alma, may nangita ni mo. Kinsa man kay nangita nako? Nganong niya ka? Usman na akong pagpangayog pasaylo ni mo, day, Alma. Ang kuno na ako, dako kay kog sayop nga nahimo nimo. Pero ako naman yung gibasulan. Maluoy ka na ako. Iyan akong gibuwagan, day. O, wa na sab siya sa among trabahoan. May balhin na siya laing kumpanya. Maluoy ka na ako. Magbalik na lang ta. John Chuen, Magkatugot lang ikaw nga magdako ang atong anak. Nga way ilo ang amahan. o Mamauli na to sa ato, day. kung tumanan ka na ko sa imong gusto, makasaad ka? Nga dili ka na magbinuang? Nga magtinarong ka na sa imong pagkatao? O, day. Akong isaad ni mo nga magbinuotan ako. Magtinarong na ko sa pagkatao. Pagil ako kahig kayon. Sige. Pasayloon ti ka sa imong gibuhat. Dawaton ti ka pag-usab. Pero kung magbinuang pagani ka, tungod kinagunahon na ako nga magdako ang among anak nga may ilong amahan, nakigbalik ko ni Junjun. Sa pagkakaroon, malikayo ng among pagpuyo kay wa naman ko makadungog nga nagbinuang si Junjun. Og sayo na sab siyang mauli gikan sing trabaho. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagabing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Alma nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan. Bakit?
Ma, nako'y project. Project na sad. O ma, Di ba pag-ura kong naghatag og kwarta nimo para makabuhat kas imong project? lahi man sa itong nga subject ma, kung gibuhat nga project. Ay, paita. Asa man katag kwartaan ni. Si Papa de ma. So ayan lang natong pangutana inig uli kung naaba ka to'y kahuwaman og kwarta. Ako ka huwaman o kwarta eh. Mao ba? Pero basin og naa kay gamay kwarta diha. Ay, samot. Labaw pa. Wa ko'y kwarta. Asa matawag kong kwarta nga, wa man ko'y trabaho. Unya di man sa kagbara inom nimo nga wa magkakay kwarta. Sa akong mga amigo, sabi mo, kung mayo kang tao, bisa gwa kay kwarta, may amigo kag yun nga mo pa inom ni mo, bahala o gwa kay kwarta. Mao ba? Ikaw, di ka magasabot ana, kay wa ka may mga barkada, kay ngilaan magkagbatasan. Pati kay yaw-yawan. Nag-away na lang inumo ni Papa tungod ako. Ayaw paghuna-huna, anak. Sige lang ha, ako rin bahala. Magita ko paagi nga, makahatag ko di mo para sa imong project. Salamat ma. Ayaw ka bala ka ma. Maningkamot kog maayo para makagraduate na ko. Karon nga nakagraduate naman kit ka sa high school, nak. Gusto kong mahibaw ka nga. Dili na kit na ako kaya. Nga mo pa eskwela ni mo college. Ako lang mo yung mangitag paagi ma. Ay, pasensya na kit ka dong, ha? Nahibaw baya ka nga labandera ko. O bisag unsa na lang akong buhatong paagi aron makakwarta. O ya si Papa ni po. Wa paghihapay trabaho hangtod karon. Sige lang ma. Mag-working student lang ko ma. Pero unahon ako ang pagpangita og trabaho. Yes! May trabaho na gyud ko. O mangita pag kog laing sideline. Aron makakwarta pag ko. Gusto ko nga makatabang ko po ni Mama. Uy, unsa man ni dong? Ganong gihatagan mo kundi mo kwarta? Para puno sa tong budget din isbay ma. O para puno pagpalit sa imong matambal. Salamat dong, ha? Ay, makapalit na gid ko anik tambal. Taon-taon na kong nahutdan gud kay wa na magid ta ikapalit. Ay kabala ka ma. Tabangan ti ka kutob sa kumahay mo. Si Papa de ma. O ba siya plano nga mo trabaho? Ay, ambot lang dong, uy. Wa na magid ko magkasabutan ng papa nimo. Dili na lang ko mangutana kay padoong lagi hapon sa away. Ako'y mangutana ma. Ya, tira. Kahilas ko di mo mangutana, anak Jumar. Nangutana ramon ko pa. Kay mas makaluag-luag magudta kung kitang tulo ni Mama mo yung mangitag trabaho. Abi ka nagkatrabaho naman ka. Mag-iningulaan na ka. Saman, O, nakamilos ka na ako, ha? di man sa ingon na pa. Ay kabala ka do. Magkakwarta raw niya ako. Labuan ko ng sweldo ni mo. O, pa. Unsa nang orasa pero hangtod karon, wa paghihapon mauli si papa nimo. Pila ka semana na siyang nag-iningon ani. Kada adlaw na lang yun. Sayo mo lakaw niya dugay mauli. O, basin og nangita tong trabaho si Papa ma. Dili dong. Lahi may akong pagduda. Ha? Unong sa man de ma? Nagduda ko. Nga nailaing babae ang imong amahan. O, unsa? Pa? Karon na ka na uli? Anak. Nakatuhog ko sa bahay sa akong amigo. Nahubog manggugo gabi. Nakatug ka sa bahay sa mga amigo o sa imong babae? Asa sabihin eh.
Hasta ka sabli ay. Pasangin lang ko ni mo alang butanga. Gisultihan na ka ni mama sa iyang pagduda nimo. Oh, Unya kung di tinuod nga may lain kang babae. Kung sabi imong kabisihan day karon. sige, sige. Sultihan ti ka sa tinuod. Na ako'y lain, pero dili babae. Ha? Wako kasabot pa. Na ako'y bayot. Usa? Pa, ay kung nga nabayot na ka. Waoy. Hindi pangwartahan na ako ng bayuta. Usa? Pero nga naman pa. Niyaw. Oh, Ipuno lang kwarta para sa imong tuition fee. Ako lang gitago ninyo para way samok. usa? Pa, wa ka ba'y planong musulti ni mama bayan ani? Naglibog ko kung saan ako sa pagsulti ini. Ubanante ka pa. Atong pasabton si mama. Mao ba? Bayot ang imong kabit? Ma, may purpose si papa nga nung iyan yung gibuhat. Para ni sa akong pag-eskwela. Mauna, piyungan ako ng tanan basta maka-support lang ko ninyo. Mamawi ko sa tanan akong pagkuhang ninyo. Bahala kas kinabuhi nimo. Basta kay ayaw lagi kong pakitaan ng bayuta. Kauna diha, naidagang sudan. Oh, kadagan ko na ni plastic din pa. Nangumpra ka? Oo, yadagan ko para pangumpra ni Luila. Luwela? Oo, ang katong bayot ba nga akong ingon ni Mugod? Oh, mau ba? Sige pa. Mula ka na ko ha. Mudjoti pa ko. Nabuang na yun ka, ha? Oh, nga nun sagaron sila sa mama. Ba? Naunsa mo? Maglayas na, Jomar. Dili na ako makagwantas gibuhat sa imong amahan. Pila na ka daw ako gipangayo. Nga naman day mo? Pa, ma. Tua ang bayot nga kabit sa imong amahan sa mong kwarto. Oh, Gidali niya din, kay ari na niya papuyon. usa? Gamay pagsabot ng God. Sabta sa ko ninyo bisag karon lang. Oh, pa. Oh, imo na ni. Ha? Nga nung imom kong gyatagan og sapatos. Nakakita mo ko ani. Og tanaw na ako bagay nimo. Tapos ko gihatag ni mama nimo nga bag. Og nakauyon man siya. Mayon takon makauyon ka ana. Salamat. Sus, balit na bagay. Abi nimo, mas daghan pa ko og mahatag nimo. Kung masagot ka nga, ikaw akong ipulis yung papa. Oh, usa? Sugot dong. Oh, usa pa? Sugot pero ayaw paibaw nga naibaw ko. Aron magsige siya hatag na ako ba? O magsige sa siya hatag nimo. Dubling atong igo. Oh, pa. Ha? Ikaw mo sugot? Dili. Dili ko sama sa kumahan. Nga manggamitay. Wow! Ipabilib pa yung Jomar. Oh, sa tinuod lang, ako lang ang gisuwayan. Og salamat kay di ka pareha sa mga amahan. Ibawa man ko ba nga, gigamit ako sa imong papa. Unya, nga nung gipasagdan lang nimo imong kaugalingon nga gamiton ka. Kay, unsaon, siya mali na anak ko. Huwag mo ko'y pamilya. Og mahadlo kong mahabilin nga ako lang usa. Oh, Luwila. Abi nimo, naluoy ko ni Luwela. Nakabantay ko nga bisan og naa na siya nagpuyo din sa ato. Pero, naiamahan mo tagdugay na sad mauli. Duda man gyud ko ba nga naa na sa daylaing gikabuangan. Maing tao si Luwila, ma. Og naluoy ko niyang nagunahon na nga giabusaran na sa di papa. Mao istoryahon na ako sa papa, ma. Nga undangon na ni niya.
Dili. Samtang napa ko mahukok niya. Dili ko mabuhi niya. Di ka manluoy niya pa. Gihatag niya ang tanan nimo. Ug giapil pag niya. Unya, dili ka maluoy na ako. Napadayon ko nga nagpagamit niya. Bisag luod na kayo. O kung ikaw, magpagamit paunta ka niya, mas magkakwarta pag ginunta ta. Karon pa na ako na-realize pa. Unsa ka kangil adug batasan. Mas maayo pa si Louie lang nga nagunahuna pa namo. Wa kay ayo nga pagkaamahan. Aha? Asata? Atong biyaan si Papa. Mamahawa ta og mapalayo ta dinhi. Kana ma kung kaya nimong biyaan si Papa. Kaya nako. Pagit apoy na sagwan ng imong amahan. Kaya sa dako. Mas nakita na ako ang inyong kamatinunanon rin ako. Kamu na akong pamilya karon. Ug kalimtan sa nako. Anak ko yaman. Busa ato siyang biyaan. When I'm at my end, tears pouring down. Saan ako gunahuna? Di na gyud ako matuon ang batasan sa kumahan. Maong nakadesisyon na gyud ming tulo nga among biyaan ang among amahan. Ug gisalig na lang ako sa Dios ang tanan. Basta kay importante. Nalayo mi sa toxic na akong amahan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power, Arimen. Mao kada mga igalang kaagi ni Jomar nga taga Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon gipangayo, awit nga nagalahan. God help me. God help me. Ya, niigon siya nga siya! Sus, abi na kung naunsa ka, uy. Ha, pero ang pangutana, makahinomdom ka siya nimo sunod kita ninyo? Ha? Aw, kung malimot siya, ako mismo may mudool o magpaila niya. Hi! Hello. Nalimot siguro ka na ako, no? Ikaw tong... Katawang gay na ni mo gahapon nagsiyo. Ha? Oo. Kumusta? Okay ra. Mo-cheer ka niyo sa inyong duha, ha? Wow. Sige ba? Salamat ha. Yes! Dog slam! Grabe mo cheer. Murag yung bayag, no? Dili pa sa pagkakaroon, pero wata kay bao, pohon! Hi, Louie. Thank you kayo ha. Nakita na ko kung giun sa gini mo pag-chair ganina. Sus, ikaw pa. Gusto ko mamaway ni mo. Pwede na ko makuha imong number? Para ka sa atong date? Date? Sorry. Laag na day. Unya na lang ng date kung kita na. Ha? Ganahan ko ni mo, Rowena. O ganahan kong mas makaila pagid ka. JM. Kung sugton ko ni mo karon, malipay gid kay ko. Ha? Uyab na mo? Yes! O sa mga gayan, diba? Wa pa gani ka makaila kaayo niya, day? Ay da, magila-ila ragod mi. Nga uyab na mi. Simple. Day, Rowena. Rowena, mahal. Kuyog ta sa amo inig Sabado ha. Ha? Sa inyo? Ipaylaila ti ka sa mga ginikanan. Sure ka? O lagi. Manangin na unya sa imong mama ug papa ha. Kuan mahal. Wa para ba mahibaw kung ginikanan bahay nato? Ha? Nga naman. Stricto manggod kaayo sila. Gusto manggod nila nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela o na ko musod ng butanga. Kay mao ko na makadistract. Mao ba? Sayang. Abi ni mo no? Ikaw ba unta ang pinakauna na kung ipailaila sa akong mga ginikanan? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Mangita akong paagi. Wanto ka sa ilang mayi karong Sabado. Opa, magdungan mig buhat sa mong project, good?
Nahala, sige. Basta kay adto ra gyud mo sa ila ha, dili maglaag-laag sa laing lugar. Opa. Ako kikipasangil ni mo? Oo. Sige na lang, Guday. Karon na bitaw. Basta, pag-amping lang yun. Ikaw, no? Marigig bati kay mong tanaw ni JMI. Mara siya kriminal nga, angay kong mag-amping. Dili man sa ingon, ana. Pero, wa pa pinita makailan niya. Wa ta may baw sa posibleng mahitabo. Maong pag-amping lang yun, Rowena. Ma, pa, si Rowena. Ako uyab. Mahal, akong ginikanan. Hi, tita. Tito. Hello. Hello. Pagmama o papa lang namo, day. Salamat, ma, pa. Nakauyon gyud kay sila si mama magpapa nimo, mahal. Mao ba, mahal? Oh. Kung pwede pa lang lagi, minyo andayon ti ka. Minyo gyudayon? Oh, unsa ka kung mag-live-in lang una ta? Ha? GM, nahibaw gid ka nga dili na posibleng mahitabo. Patay gid ko sa kong ginikanan. Ug nakasiguro ko nga dili ko nila pahumanan og eskwela, ana. Hangtod ka no sa ka mag-agad sa imong ginikanan. Mga college naman ta. Sige na, mahal. Ato na tapuyo sa amo. JM. Ayaw pagsugot, ha? Day. Dili pa kay ngon ana ka desperada para dali kay ka makikipon sa tao nga wa pa kay ka makaila. Pero nakauyon ba gid ko sa ila, day? Maayo kayong tagad iyang pamilya nako. Feeling nako magbalipayon ko dito sa ila. Oh, bahala ka. Magmahay raon niya ka kung muuban ka niya, day Rowena. Salamat nga ni sugot gid ka. Nga nay nakapuyo namo. JM, ayaw bagit ko pasakiti, ha? Niikyas rabi ako sa amo. Og naglib kog message na lang mama nga nakigtaban ko nimo. Og ako silang giingnan nga dili na ko gustong pangitaon pa. Ay kabala ka. Di ka magmahay. Himuon ta kang prinsesa dinhi sa mong bahay. Salamat, JM. JM, mahal. Nako isulti nimo. Unsa man na? Pamilya na gid unya ta. Ha? Mabdus na ko. Usa? Unsay mabdos? Ay pagsigig binuang di ah? O lagi. Time para good. Nga na bang murag wa makamalipay. Wa gyud. Kay di pa ko andaman ang butanga. Kanindot sa tong pagpuyo. Nga kitarang duha. Way makapugong na to. JM. Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Dugo pa man na. Ipakuha na ha? Bahala ka diha. Padayunon ko ning akong pagbabdos og buhion ko ning akong anak. Kung mao na. Ayaw pag-expect nga. Musuporta pa ko nimo. JM.
Hawa ko mahibaw, ma. Sukat ka nahibaw siyang mabdos ko. Sige naman na siya glaag. Unya, gabi na kayong mauli. Paita bataa. Tuo di ay. Mo anitong iyang igsuon ha. Gusto siyang mutanaw sa iyang pag-umangkon. O siya mo ini-offer nga mo bantay una ni mo din sa ospital. Salamat kayo sa pagbantay ni mo sa among anak ha, Kuya Paul. Way problema dayo eh. Unsaon nga pangandoy magininamo nga may anak mi. Pero wa mami swerte sa akong asawa. Basin o gwapa ka ron. Pero sure ko, sa inyong kamaayong tao, hataga na gid unya mo pohon. Ugma day tuod ba? Magkagawas naman ka sa ospital. Kamilay da sa bata kay magsakyanan man mi. O kamo ni mama maoy sakay sa pika sakyanan. Sige kuya, salamat kaayo. Ma, wa pa ba sila si Kuya Paul? Taod-taod tumantang naabot. Nagsunod naman sila nato, diba? Ha? Nidiretso naman sila uli. Ha? Unsa nidiretso uli? Ang akong anak to man nila. Uy, nagkasabot naman ko mo nga ipasagop nimo ang bata. Kay dili ka makabuhi og dili pud mo dawat si JM ata. Niuyon po si JM nga ila na ang bata. Unsa? Mawa ko mahibaw, anak, ma. Matawagi ra good, please. Dili mahitabo kay panghatag na ko akong anak. Uwa, gyud. Dili gyud mo tubag. Kanina ra ko nagsigig panawag. Ginoo ko. Akong anak. Oh, ano ka? May gila-kila ka mo diya. Ha? Hayop ka! Ha? Hayop ka! Akong anak! Sos, nilarga na oy. Di na to nimo makuwag balik. Usa! Naiwan ako kay bago siya kong buhaton. Dili na ko kaya gawa na ko akong anak. Day, kalma lang diha, Bi. Ayaw pa sa imong gibati, ha? Naibaw ka kung unsa ko makapag-antos uban ni JM, Day. Mong dili na ko. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Rowena.